Pag sure niya, pasugay yung bana ha? May pagbulak ka na lang ko. Kau nga alingog mo kay mo. Ko ba sobra na kay ka? Tukan ka masuklan ako ha? Hoy, masilingan, madama kayo mo ha? Hoy, Ate Alma, pag sure lang diya, basta ikaw lang ang damak. Ayaw pag nga nati ha, tarong-tarungan na yung baba ha. Tiran man dyan! Basta maghalay pa sa kalaya niya ha? Grabe po ni mo baba, darling. Uy, sayo pagay sa buntag. Paghiram na walita! Lamlaman ang imong halayan nga luyat kaayo. Ikaw Ate Alma ba, kusog ka mangimantay, hugaw mga kag mga tugkaran oh. Pag sure niya, pasugay yung bana ha? Eh, tarong-tarungan yung baba ha. Lalo na kayo nga mga hugaw. Alangan, kay tsukla man na, naman laki! Ayaw sige kutuwa pag istorya Ate Alma ha. Tiran man dyan, kay tsukla man ka! Otro pro silingan, ari kong naong! Tarungan ang baba nimo ha. Dugo na ron. Ay, patakag istorya diya, te. Sing ano na na akong bana, buutan ni. Darling, tama na na ba? Kay ulaw kayo. Di ko maulaw, kay binawatan na nila! Last lang ka ha. Katilaw siya siya akong kumo. Isa pagkayo, maragda kong gumo! Ikaw Alma ba? Nanubra na yung batasan. Paghiram na tsukla! Hoy Ate Alma, patakang istorya ha. Dili gini bayot akong bana. May pagbulak ka na lang ko. Kau nga alingog mo kay mo. Masih makakulata ko tiguan yun. Aw Ate Alma, sobra na yung baba, nilakaw na akong bana. Alangan, affected man, kay tsukla man siya! Ikaw ba, sobra na kayo ka. Kana, dubuga na. Musuko na ka ha? Darling, ayaw patuloy ba? Diyan ka ulit ha? Ay paghilapot ha? Ikaw ba, sobra na kayo ka. Kana, mad, tumuga na. Kay sobra ra ng tiguangan na. Tukan ka masuklan ako ha? Kana, dubuga na banat. Kani kay wala na si darling. Pre, patilawa ko si imong asawa, pre. Basta ikaw pre, way problema pre. Dugay na jud ko naghinam-hinam anay imong asawa ba? Makatilaw na gyud ko kuha nito. Giyuta ni mo lang ga, oy. Patay pre na si Alma pre. Manito! Dagan pre. Run. Banda lang sa kuha! Ay, ang balik diri ha!